atong igsoon, ngadto sa atong silingan, ngadto sa mga tao nga diin ano na kay oportunidad nga atong ma-extend ang kaluoy nga atong na-enjoy sa Ginoo nga sukad kaniya atong hangtod karon ato gining napahimuslan. Kung sa mo sa Lucas 6:36, be merciful just as your Father also is merciful. Magmangiluyon ikaw sama sa atong amahan nga manggiluyon kanato. Wala magkaigsunan. Kung atong tanawon ang mga lakang o mga buhat ni Hesus sa iyang kapanahunan, sa diri siya makigsunan, mao gini ang kanunay niya gipakita. O gi-emphasize usab niya alang niya itong makatawhan nga kabahin siyang puluyanan nga giandam sa adlaw niya siyang magpadaya. Unsa man ang mga buhat ni Hesus, nagapangayo sa mga masakiton. Unsa pa? Iyahan gipakita makigsunan nga nagapasaylo siya sa makasala. Ug ang pinakalindot mao gyud ni makigsunan kana bitaw iyahan gidani. Iyahan imbitahan bisan pa kadto mga tawo nga sinalikway. So anong kanato makigsunan dili na idaigo nga diha sa atong kinabuhi makigsunan nga mubati kita sa kahingawa ug gugma handom sa atong mga katawa, mga kagalaan, mga silingan, mga katawhan nga nagapalibot kanato apat atong himuon di ay gyud nga ato sila nga kung pwede pa lang birahon makahinumdum ko sa nalihan ni Pastor Aureliano ba nga bisa pa kuno mo palibad umulog hawiri gayon unya kung pwede pa lang bisa umulog guro ya kaya ka makigsunan kanato nga naay mga higalaan nato makigsunan kaya ba kay makigsunan mahimo nato na tungod kay naa kanunay sa atong kasing-kasing nga kung yun sa kita pagatiman sa Ginoo yun sa kita pagtagad sa Ginoo mausab na ang ato nga tinguhaon ngadto usab sa atong sikataw. Wala nga. Nagaingon Padre, ang Mateus 9 versikulo 36 ng Padre, sa diha ang Sigurus nakita niya ang mabagang katawhan. Ang panon sa makatawhan. Unya nakita niya, unsa jud kay ugma ini, unsa kay direksyon ng katawhan. Pero unsa nasa kasing-kasing ni Jesus, ang kaluoy. Ang iyaha bitaw gyud nga empathy. Dili na kay simpati ang kaysunan. Ang yang empathy. Nagaabot gayon bisan pa sa mga tao nga sinalikway sa sosyedad. Pagkalindot magkaysunan. Ikaduha. Mercy and judgment. Unsa may connection sa kaluoy o sa paghukom? Whether you like it or not, makigsuonan, ikaw nakaplag sa kamatuoran o katuusan ng katawhan na makaplag sa kamatuoran, makigsuonan, kita tanan mo ang tubang ng sa upong o sa umanan. Ang panalang ka na to, unsa man gayon ang connection, relasyon sa ginatawag na kaluoy o paghukom. Nagaingon rin makigsuonan. Ang Mateo Kapitulo 5, versikulo 7, nagahisgot kini siya sa umalabot gayon. Sige dito, blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Kini day ato itaw na pagpatubo, pagpalambo, pagpreserba sa kaluoy nga ato naangko ni Jesus makigsuonan. Mas labi pag yung masinatian to sa address pagpalit ni Jesus kinga naman. Kaya ang usa ka butang nga mag-aabot diha kanimo kung unsa natong gihandom makigsuonan kana nagasukad gyud na sa kaluoy ni Jesus nga atong napahimuslan. So, panahon sa paghukom, mo ni siya ang relasyon o koneksyon makigsuonan. Ingon pa rin, ang ikaduhang Korinto Kapitulo 5 versikulo 10, kahit ikang tanan mga tumbang niya sa hukmanan ni Kristo. So nagpasabot makigsuonan nga kinisya nagahandom gayon sa ebidensya kung unsa ang ato nahugtan o nasabtan
mahitungod kayon sa kaluoy. Meaning, giunsa na to pag-aplikar sa atong kinabuhi. Nagayon pa rin mga igsoon na Santiago 2:13. Judgment is without mercy to the one who has shown no mercy. Ang paghukom, pinaagi sa kaluoy, ng iso niya mabatnan, apan niya ito wala nakabaton sa kaluoy, mausap ang iyahan na, mabatnan na pasabot na, wala giday exempted. Dugang pa yung mercy triumphs over judgment. Apan ang kaluoy, maugi mo punto, bisan gani panahon sa paghukom. Ato naman ginanasabtan ng kaigsuunan, no? Nga sa pagkakaroon, si Jesus nagpatiliwala na nato. But at the end, siyang nag-mediate kanato sa atong kapanahonan karon, sa katapusan sa panahon, siya ang muhimo sa paghukom. Mayroon siguro ta, sa gihatag na higayon sa tuwa sa Ginoo ba, sa kataas ng panahon nga gihatag sa Ginoo kanimo, nga imo kayo masagot pag iyahang kinaiya, ang iyahang pagka Dios man kanato. Unsa pud kalalom ang ato yung pagtagad nini? Muna si pangutana makigsuunan. Gihatagan na yung nato biling, gibuk aton, gitagaan na yung nato siya prioridad sa atong kinabuhi, nga sa panahon na kita mga tubang sa Ginoo, wala yung lain nga atong sa legal makigsuunan. Kiningunahuna na yun nga, tungod sa kaluoy sa Ginoo, nagapabilin ako karon diha sa pag-alagad ni Jesus. Ingat pa rin makigsuunan. Si Jesus, nagahatag siya tinaw nga sanglitan ng kamatuoran. Nga ang matag usa kanato mas masabtan pa ngayon o muhatag kanato ni katinawan sa presente nato nga pagrelasyon sa Ginoo, sa pag-alagad sa Ginoo. Ingat pa rin makigsuunan ng Mateo Kapitulo 18, versikulo, kanagitawag na parable of the tenant. Kung mo nang basahon makigsunan, nabi yun nga sugilanon nga usahay makatandog yun ba, magahagit. Probisan patuod kung may utang makigsunan ng uraw, nahagitan, kay ang parabulo, ang sumbingay, naghatag maging siya makigsunan. Nagayon para sa 18, sa diha mo sa kaagalon, mubiya na siya, o dahil niya biya, ipanagtawag niya ang mga tao. Na nakaabot na sayo dyan tayo, ihatag niya kung sa iyahan na isulti. Di na ngayon. Na po iniabot kayo, medyo lang ngayon mag-yung kayo, niabot na yun, udto na. Still, ihatag sa Ginoo. Apan, wapag yun matapos, kaya mo pa sa kalakaw. Na iniabot na pila na lang yun ka, gusto ang nahabilin, ihatag yapon sa Ginoo. But at the end, sa ilahan na yun naghihimo, kaya nakapalit mo dayon ang agalon ng igsuunan. Ang ganti o ang reward, kung man, parehas na. Kung natong tanaw makigsuunan, makainutang, murag yun, naay gamay nga unfair. Labi na gayon kung ikaw, nangalagad ka o dugay-dugay na. Unya, pag-abot karon sa pagbalik sa Ginoo, yes, kay hando mo ginato malangit. Imo na-enjoy ang promise sa Ginoo. Pero nakita nimo imong silingan. Sa diri patas sa yuta, kita nimo. Ang iyang kinabuhi, sila na. Magkayon ka na, kung ako palagi mo hukum ito, wala gina ng istorya, naritso na gini siya sa kalaglagan. Kaya nakita nimo ang kinabuhi niya. Pero sa mga unsaan nga, nalagit man. Muna pangutana makigsuunan. Nga ang Ginoo ra gyud ang muhatag og tinaw og klaro nga tubag. Nga kung kita makapangutana ta ng panahon na makigsuunan, ambot kung unsa gyud kaha ang imo nga madungog ug tubag ni Jesus. But the point mo ni makigsuunan.
nga ang promise kayo sa Ginoo ang iyang tinguha kayo sa Ginoo kaysa sa diha ko sa katao mindawat gani sa invitasyon. Giila gani niya kung unsa kaluoy sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Ang promise ni Jesus makigsuunan. Ang iyaha ngayong giandam diha sa matag usa nga nagahandom sa kaluwasan o ni Jesus makigsuunan. Dilit gayon niya hikaw. Dilit yun niya yun kamahayan. Mahantag yung padawatan niya. Apat gusto na nato sabot makigsuunan. Nga kabahin sa atong pagpangalaga karon nga nakapagtas kamaturan. Malipay kita makigsuunan. Pero musugot sa dili na ay mga panahon diha sa ato ang kinabuhi nga usahay mo ra gyud tao mo mabugnaw, maluya, ilabi na gayon kung daghan kaayo mga pagsulay nga nagunahuna ka magkaigsunan nga murag ang Ginoo alok kaayo sa imo o sa bisan sa imo mga pag-ampo. Ano ba murag bitaw? Yun kasi muna ano man eh ako pag-ampo murag di yung mag-abot sa ako. Gano'n man yung ako nga pag-ampo murag man yung lahi ra man sa una na mapil ako. Murag nahagid ang presensya sa Ginoo. Gitagan kayo sa Ginoo. Pero experience kayo na pag-isuna. Nga murag imo ang pag-ampo. Muna na mo o express tubangan sa Ginoo pero murag wala na gawin epekto. Then, magkaunahon na anay ka makiksuhan o dilimay. Ang kasinatian sa itong pagpagalagad every now and then makaigsunan, dilit yun tunhay, dilit yun hamugaway, na ay mga panahon makaigsunan nga murag bitag sapot ngano maniabot kini o gato kini nga na sinatian. But again, ang pinakanindot makaigsunan nga imo gayon nasabtan kung unsa gayon ang gibuhat ni Jesus sa imo kinabuhi. Nagayon pa din Efeso Kapitulo 2, versikulo 8, which is, for by grace you have been saved through faith. And not your own works, lest we boast. Pinaagil bitaw sa grasya sa Ginoo makaigsuonan. Imo ako na naangkon ang kaluwasan. Dili pinagi sa atong buhay. Kaya kung mauna makaigsuonan ang basihan sa ato nga pag-angkon sa kaluwasan na maningkamot kita ini kung kinsay mas matarong nato o putli sa atong matag-adlaw pagkinabuhi. Kaya mo na. At again, ingon pa San Pablo magigsuunan sa iyang sulat nito sa Efeso ang pinaagi na sa grasya ni Jesus. Muna nga, pagkalindot kayo. Adunay ka lang bigitan ang gitawa magigsuunan kaluoy o sa paghukom sa adlaw sa paghukom ni Jesus. Katapusan magigsuunan. Unsa may relasyon sa ginatawag mercy and the life of the waiting church or people. Unsa man ang connection, relasyon ng igsunan sa kaluoy o sa mga katawhan sa Diyos nga nagahulat sa iyaha gayong pagkakas. Mga Adventista makaigsunan. Wa pagilain nato gihandog kaya nagbalik ni Jesus, ikaw makabaton sa saan. Ikaw mag-angkon sa kinabuhi ngayon. Apa na pangutanan ng igsunan? Unsa man ang ato nga mga buluhaton o kinabuhi samtang kita nagahulat sa papalit ni Jesus. Nagayon ang sulat rin sa Juan 3:35. Nagayon ba na ang Mateo 24 versikulo 14. Nagayon ba na yung sulat nga kining mensahe sa mayong balita igawali sa tibok kalibutan. O sa diha nga ato na igawali o ato na kining galalukop sa tibok kalibutan sa sunod. Mo nang katapusan. Abot na ang Katapusan. Karon na bang panahon na magkaigsuunan ang abot. Ikaw na ilagay kung ilan yung ikaw na itiit sa panahon.
Mungtana ko karon sa inyong kaigsuonan. Naabay mga instances o panahon diha sa inyong kaugalingon basin kinabuhi nga magkapamalandong mo nga kini mga panghitabo karon. Pinitabo karon preschool kaayo. Piningumpat sa Iran o US, apil man yun ang Israel makaigsuonan. Sabi niyo nga pagbati, wala na no? Bahala sa pasok, wala yung ilabot. Ikaw na rin sa toong lugar. Kaigsuonan. Sa tinunan na ilang. Ambot kung unsa yun ang sangputanan o unsa yun ka-disastros o ka-terrible ang posibleng nga atong atubangon sa malabot ng panahon. Karon lang daan kaigsuonan. Ako noronan ko yun. Actually, kasi ka na po kung malibreya. Kaya mag-ilis ko. Pero ako kahao, makailis pa magkahapon, mahawaligyan na.